Uy, guys, natig rapper ni. Nagsa na lang yung kay kung upload og video ron, lagi laylo na ta, no, pamilyado na. Pero i-upload lang yung ko kay na ako importante ang mensahe ninyo. Guys, karon bago lang Pasko, bagong tuig na, naagap punta taliwa ning pandemic, no, COVID. Nagkang kalisod ron tang trabaho usab ng mga nanginanglan, nang ako ang bigay karon ka-realize ta nga dapat kanang panahon na tabang ta sa nanginanglan kuto lang pud kaya ko maingon nga ikuan mo todo na pod, no? So di ta magpagahi guys, mugin akong punto, di ta magpagahi, dapat magpahumok tarong panahon na. Siguro aning punto nga mo tanan mo unsaon man pagpahumok, inanihon na siya guys. Ano? Gatesting rabi to ko ani. Wag ko gamit.